Nami og suba. So dako kayong suba. Hindi kay kaliguan pero tugnaw. Hapon naman gud. Hapon naman gud mi nakaari. Naana pon mig suba, guys, kay manglaba. Pag man ang trabaho, diri mi padung sa suba. So nindot kay ang suba diri, guys, oh. Walay baha. Nindot kay ang tubig. Pero giano lang siya, guys, bagi kwarihan, no. Gipanguha ag mga dagkong bato. Bato ug ang graba. Tinaw kay tubig. Mao ni ang pinakadako nga suba diri sa kuan, guys. Sa kaning kuan, connection ni siya sa Osmeña man siguro ni nga gikan ning subaa kana diana, oh. And then napoy suba diri sa Pikas. So duha ni siya ka suba nag-abot. Dara. Pero dato ko manglabas sa ibabaw dapit anang naay kuan spillway ubos. Hindi ako maglaba. Kay libre ang tubig, guys. Nagbusagak ang tubig. Ug dito ta manglaba sa balay kay na may bayad. Char. Tanawa, oh, nice kayo ang tubig, very tinaw. Pero sa diha dili ni ingon ani diri ah, guys. Wala jud ni siya gikuan, gikwarihan, tanawa, oh. Gitapok ang mga puro mga bato. Kuwaon guro ni nila. Puro bato di sa kili daghan kayo. Gikwarihan, guys, oh. Dako kaayong suba. Kuan man siguro ni lugaraha. Malala. Murag Malala. So diri mi tiglabahan. Og naami panahon diri jud mi manglaba kay dako kayo ang tubig pura buyag. So di ara ang. So hapon na, guys, mga alas 5 na, magdali mig laba para mahuman mig dali. Kay mangitngitan mi diri, wala mi dalang kuan. Suga. So akong partner tabangan jud kog labaan ni ron kay akong labhonon duha ka sako. Nakuan gyud, guys, kanang nabulto among labhanon. So gikukuha nila og giundok ang mga puro mga bato. Ah,